Kung kamo pa'y napagaw, parehas nako. Inig tambong ninyo misa, unsay inyong pangayoon sa Ginoo? Ah? Balik ang tingog. Karon nakabati mo na kung pagaw ko unsay inyong gipangayo sa Ginoo. Mabalik akong tingog. Ang pangutana, ngano man? Kay dili ta gustong magantos. Mao na ang pag-antos kabahin man is kaluwasan, mao man ni ang main nga gigamit ni Hesus aron ta maluwas. Kanang pagpangayo og milagro or healing, labi na gyud instant healing, sama nang si Father unta mabalik untang tingog kay gahapon hapit na siya way tingog. Mao sa nay akong hunahuna, Lord, inigmata unta na ako ikaugma, mabalik na unta akong tingog. Sus, pagmata nako ganiha, wa man lang gyapon ko'y tingog. Para karon ba, wa lang gyapoy tingog. Pagkabati nako sa ebanghelyo, pag pamalandong nako, ningon diri nga pagkadautan gayod sa katawhan nining panahona, nangayo sila milagro aron pag tinoo, pagtino nga ang Ginoo miuyon nako. Sorry Lord, nangayo kog milagro nga maayo na unta akong tingog. Kana bang inig mata na to, uy, nabalik na akong tingog, praise the Lord, love jud ko ni Lord ana. Unsa maroy akong gipangayo sa Ginoo? Unsa man? Kibaw mo? Wa mo kibaw, no? No, akong giingnan ng Ginoo nga, Lord, nganong napagaw man ko? Pasabta ko. Simple ra kay tubag ang Ginoo. Dili man ikay tag-iya sa imong tingog. Pwede ra man nako kuhaon anytime. Sakto. Yang anong imo man ning gikuhaan akong tingog, Lord? Gusto ko magantos ka. Tan-aw nato og mahigugma pa ba kang muwali bisag hapit wa na kay tingog. Muna ingnan akong Ginoo, basta naalay mo gawas gamay, Lord, muwali gyud ko. Dili mausab ang gidugayon sa akong wali. Maingon dayon mo na naong ning paria, bisag galisod og sulti, dugay lang yapon mahuman. Mo na gitawag og freedom. Matod pa diri sa unang pagbasa, mga anak ta nga gawas nun sa babae nga gawas nun, dili sa babae nga ulipon. Kana bang makabuhat ta unsay angay buhaton bisan pa man na ay mga kalisdanan. Kana bang pareha ng asawa, bana, makapadayon ka pagpuyo sa kinabuhing minyo bisan pag naa ang mga kalisdanan o kasakitan. Kana bang free ka nga magpakaasawa bisan pag gikulatan na kas imong bana. Free ka ba? Dili ka mahadlok. Kay kanang ulipon, mahadlok man na. Ang ulipon, magkurog-kurog man na. Pero ang dili ulipon, relax. Relax kayo. Giling imong tupad. Ing na, relax ra ka sa imong kasakit. Ing na kuno. Ing na, relax ra ka sa imong mga kasakit karon. Tanawan ang dili relax. Ang mga naong kusmod, kusmod, relax, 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 syunan lang kada, syunan lang kada. Ana, ana. Mao na sila yung mga ulipon. Mga ulipon ba? Way kagawasan. Ikaduha, kini diyang pagpangayog milagro, makahimo nato nga dautan sa matas Ginoo. Ningon man siya diri. pagkadautan niining kaliwatana. Ngano man kay nangayog milagro. Sayon ra man unta himuon ni Kristo nga maluwas ta pinaagi sa iyang gahom. Usa ra gyud ka ana tudlo, luwas na tang tanan. Usa ra ka desisyon sa Ginoo, luwas na tang tanan. Inigingon niya, "I forgive you." Wala, luwas na ta. Nganong niagi pa man gyud siya nga nagpakatao, ni puyo pa gyud 9 ka buwan sa tiyan sa usa ka babae, tiyan ni Maria. Unya natao pa gyud pasungan, nagbakwit-bakwit pa gyud ngadto sa Ehipto kay gigukod ni Herodes. Niagi pa gyud siya atong kapobre nga portigyong pobriha, siging pamanday, naliwat sa iyang papa pagpamanday. Nganong niagi pa gyud siya atong lutoson siya, biay-biayon siya, insultohon siya atubangas publiko? Nganong niagi pa gyud siya atong budhian siya, kulatahon siya, gibitay pa gyud sa krus? Nakapangutana mo ana nga pwede ra magyog anaon unta? Wa mo mangutana. Mao na akong pangutana nya. Mo na ningon ang Ginoo nako, niagi man gyud atong maong kalisod, kasimpulan ng imong pagaw. Di ka moagi ana isip preacher, isip pare. Di ka ganahan nga magkalisod kag sangyaw, magkalisod kag sulti? Kung imo nang matsikon, mahimo kang dautan. Mao na nga kita ba, mga Katoliko, dili kay ta palabian ang atong attitude bitaw nga gusto tag instant healing. Ana bitaw moari nako dinhi, naay mga sakit, "Pader, hilingi ko, Father." Nako, "Unsa may imong sakit?" Siya, "Sakit kay akong o murag migraine." Nako niya, inig human ako rog pandong sa akong kamot ug mosamot ni. Okay ra nimo sa ayaw sad, Pader. Ana, nako kani iyawan-on kining tawhana na. Unyag mosamot ang iyang sakit. Unsa may mahitabo? Maglagot siya nako or mutamay siya nako. "Na kana Pader Siano, di man na maka-heal. Adto ko pikas." May patuo sa kapari kay pag ana niya siyang kamot ko, "Suswagtang din akong sakit. Gamhanan kay itong pariah, kaning pariawa ni gahom." Nya dili din nasala nga imo nang tamayon ang pare, daigo nimong usa, tamayon ang usa. Nasa uban and kani nga rebultos birhen, imo lang ni hikapon, dagkot kag kandila, sulbad tanan nimong problema, matuman ang tanan nimong pangandoy. Ni kaadto day ko dagkot ito sa birhen sa San Vicente di ay. Kahawa na diha, perti na akong dagkot diha, wag yun matuman akong pangandoy. Unsa man na gitawag nag fanaticism. Fanatic ba? Dili na na pagtuo, tuo-tuo na na. Nya, sala na sa na. Nga naman, instant man ang atong gusto. Kaning niya, imna ni, inig-inom ni mo ani, wag tanday na imong sakit. Eh, kakarinig niya mo akong imnon siya, "Oy, perti na akong inom ana. Wa, ginamayo akong sakit." Ah, tagaan din kato. Mahal ra ba kayo? Inom din ka. Wag tang din imong sakit. Motuo na ka ato. Di na ka motuos Ginoo. Kadto ng butang nga imong ginom. Peligro, no? Unya mahimo na tang dautan kay di naman ta motuo sa tinuod nga pagtulunan sa Ginoo, ang giapas na lang nato nga maayo ta. Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Pareha tawa taka inom na ray. Daigon kusga. Kana magkinaunsa man ang kahimtang sa atong kinabuhi, dayga ang Ginoo, ayaw pagmahay, ayaw pagbagulbol, hangtod kita mubalik ngadto niya. Dayga gyud ang iyang ngalan. Praise the Lord gyud kanunay. Ngano man diay, pagsugod nimog minyo, nindot kay inyong kinabuhi. Praise the Lord. Pagtunga-tungas minyo, nangalubo inyong ngipon sa pag-away, sinukmagay. Praise the Lord. Pagdangtag na po katuig, wa na diay mong bana to ang nagapuyo sa silingan. Praise the Lord. Ana, pag uli sa imong bana, masakito na. After 30 years, wa na, masakito na, paralyzed pa gyud. Samtang maglimpyo kaniya, unsa may mo isulti? Di nako ma-imagine ba? Maglimpyo kasi mong bana nga paralyzed na. Unsa mo isulti? Patya ni Lord. Gaba na nini mo panuwaya ka. Ayaw, oy, ayaw. Dayga gyud ang ngalan sa Ginoo. Lord, mao na gyud ni ang for better or for worse. Salamat nga nasinati gid nako. Kung mao man ni ang agianan sa among kaluwasan, daygon ang imong kabubuton ug ang imong ngalan. Nindot, no? Mingon ni ng Ginoo, you are free. Kay dili ka limited sa joyful moments lang as wife or as husband, but you are always a faithful husband or wife for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do you part. Kay mao man ay commitment sa Ginoo nato. Makasasala ta og buutan, gihigugma tas Ginoo. Nangandoy ang Ginoo kanato. Gani sa dihang nakasa na gitag maayo, ang Ginoo mianhi gyud, nagpakamatay gyud para nato. Wa siya muhunong sa paghigugma nato hangtod Dios katapusan. Mao na ang ato sang pagdayeg niya, ang atong pagdawat sa iyang kabubuton, wa say sukod, wa say kondisyon.